ang pregnancy kanang normal lang blood pressure. Ikaduha, buko baog na notes kay kunay na ako'y mga pangutana nga naharang mabasa pud siya. Kay bisan ako sa amo ang purok ug di ko kamaudan ni. Bitaw guys, sakto jud ni gibuhat sa gobyerno nga nay mga mother class ingana. Arang eskwela na po si nanay. Bili na po si bibi ito ni Yaya. Bili na Yaya, no. Kis nanay. nakapapadugon bi kay init man. Wila sas nanay ah. Para makamao ko ha. Masya naman yung sina. Tawa man. Siksi man ka adyo, may pante. Sinina ka naman man. Nag-crop top. Crop top naman ah. Oo, ano man. Oo, ba't padawa na sana nga makibkib na na. Makibkib lang. Jangan na pagkaon ba ni? Suso ba ni? Jangan na natin puro kaon ra. Kakay na suko na patay. Bye-bye. Panira magpuntahan ha. Panglak mo. Ito na ko kay maliit na ko. Malauna na ha. Nga tuog mo naman nagka mo, Dalton. Katuog mo. Kada alauna sa palis, magsugod agam ang klase man ang bijaan nas Dalton sa iyang yaya. Dapat si Dalton sa iyang yaya kay 1 month pagod si Dadto. Diyan isugod na si yaya og bantay ni Ja. Diyan igadto nagsibo puhon si yaya mo ay magdug ni Ja. Dali-dali na ko kay alauna nakapin. Pag abot bitaw na kay nagsugod na bitaw na sila exam. Wa mo ko ma-inform nga dali exam. Pinakalit man ilang exam dani. Gitagaan na daypod may og notebook og ballpen. Pag abot pag na kay nainga nagamang teacher nga inig 1:45 kuno ipasa na. Diyan pag abot na 1:30 na. Sa motong dali-dali lamang pugog answer kay ila na laman ka oras sa kahu. Gani kay pagbasa nas questionnaire medyo familiar ag mga questions about rabito sa pregnancy. So mato naka-answer ra pug ko. Pero agaban murag na familiar ag bang pangutana kay panginahan na mapuguban kana bitong naa bitaw bata. Anja pa pug ko kay 3 months pa paghang bata. Uwang paghang experience so murag kulbaan ko na ning tisa basil anjag di ko kapasar danis passing. Ada risag dila man di man siguro po ni sila mamiriso. So atangan na naman nato puhon guys ini graduation na mo guys og maunor ba ko daani. Kay naa man kuno pay ranking. So kuha ag base ni amo ang mga exam. After kuno dani na pay final exam ni human og lecture. Pero ba lagi pag makaabot pa ko na ni graduation base ug pa ko Cebu ba. Pero okay ra pud kaadyo kay gahadjang giapas daani bitaw kanang na ako'y makatunan para ma-apply pud na bitaw sa among kinabuhi ni Dalton. Kay syempre as a first time mura bitaw maglibog pa ta usahay sa buhaton nga na madyo na natay guide ngani. Maadyo gani kay nay mga ingani ron sa kada barangay. So anyway nahimo day kog maestra ka result. Kaya nag-activity man medyo ako may napili nga mo ay mag-report sa amo ang assignment. Tagaan man mag-assignment bawat grupo, dya ako may nag-report. Maluon man pugos ubang inahan kay arabi to pud silang kamaawawon, dya ako ra man jud bagag naong. So ako ning buhat da tanan ako na pining suwat. Kaya mo jud ako may report makabasa pugos ang sinuwat. Mo ani ang sign nga kanang healthy ang pregnancy kanang normal lang blood pressure. Ikaduha, normal pud ang kanang pag taas sa timbang sa inahan, di sa kikik, di po dambog, kaya na iban matambog, grabe ito po kaazon dyan. Mahi mo na dito, diabetic na dito siya, so kinala, normal ra ang pagtubo sa timbang dyan. Ikatulo ka ng madyo ko ag lihok sa bata, labi nag mga 5 or 6 months na nga na nanay magkaraw-karaw sa tiyan, kaya di na ito mabiling na yung karaw, magduha na tayo, hindi ka kay bata sa sudan eh. Dito trabaho eh. Kanapon, number 4 is no spotting ka ng may spotting, limpyo mo hangkoan. Siguro na may mga fluid, mga puti, siguro itong brown or puwa. Dasanod, normal weight of fetus ka ng lakong po lagi mo hang bata, based sa ijahang ka ng edad. 7 months na, dapat pang 7 months ko, di pang 2 months nga na. So, kinahanglan mo ka, laming pagkaon, di man laming healthy nga pagkaon, naginhan, dya ika, adequate amniotic fluid ka ng kuan nagijahang panubigan is sakto ra di sa jay daghan di pod ing kuwang. Ja highline placenta kay kanang kinahanglan na sa ibabaw karon di bitaw matagak. Mama na yung ganyan matagak na ra kuno subos ang placenta. Ja ikawalo, baby signs is kanang wa kay way sakit ang inahan. Wa sa UTI, wa sa HIPAA, wa po sa HIV. So, orang yang dapat nagkalap ng impormasyon base sa mga experience, mga healthy signs of pregnancy. Ora to. So mo to na-assign na mga healthy signs kuno jag taga group to ag mga danger signs. So mas sa dun tong ilaha kay danger signs man naglapad dagang ugon na sa mga healthy signs. So mo tong gitagaan mig papel o ballpen kay arong mag-take down notes may gun sa ingon sa among maestra. Diya ganahan po ko baog na i-notes kay kunay na ako'y mga pangutana nga naharang mabasa po siya. Kaya bisag unsa pa kuno ta ka bright makalimtang gihapon na nato lami jutong naswat sa notebook. So shout out agud ni amo ang BHW sa amo ang puro. Ni ahang partner kay mama ni BHW sa amo ang purok. Manang sige jagli linhag ka mao ko wa char. So kinahanglan man ning kamot ko karon di pud kaawawa na gamong purok. Tay ako ba representante sa amo ang purok unsa magjama-jama ko nga na majiron na. Wow galing. Basin sige takwil nako palayason nako sa amo ang purok ug di ko kamaudani. Bitaw guys sakto jud ni gibuhat sa gobyerno nga nay mga mother class ingana. Arang gadin ka okay ang gobyerno nga ilan ning gibuhat ning mother class.
Kay wa ba ta tudloy sa eskwelahan saan pagkainahan. Lami nga jutong naigiya ing ani kay at least napod may mahibaw-an ba. So excited ko magagahay og kinsay ma first honor daning amo ang klase at ang paningkamutan nga ma first honor ta. Mao nang unay pangutan na hands up ka jud ta para paibo pud agad ang lecture ba. So every time na mi klase naapod mi snack nga libre. Karon nagatang snack ron Milo og biskwit. Yes, ni agi lami ka jud ang snack kay binignit. Aw dito binignit kay wa may mga sahog-sahog champurado kuno to pero lasang binignit lubi buti ilang gibutang instead of tablija. So happy ko kay napo koy na build nga mga friendship dari sa mga mother class. Nakadengeg pugos ilang mga yao asan inahan, lang makalipay asan inahan. So syempre as anyo murag na inspire po ko sila ang mga kaagi ba. Bandari 17 na nahimong inahan, 15 na nahimong inahan. Anjag ako first time ma'am, maka-learn jud kog something nga magamit po na sang pagkainahan. Nagamang topic dani is pregnancy. Saan pagatiman sa imong pagburos? Unsa sa imo pang postpartum kana bitaw nighuman imong buros inig panganak nimo? Basta kay grabe na enjoy jud ko sa mo ang topic. Usually magsugod mig alauna, mahuman pa mig alas 5 pero karon murag sa mi mauli karon kay dali ra man nahuman nagamang mga module. So anyway mga kagahiganahan ba jud ko sang gibuhat nga nabitaw nag-explain ko. Kaya gadyo unang dream sana is mahimong maestra. Actually, sa mga barkada, ako ra jiwa maestra. Pero maestra, mapukus ka buang sa Facebook o YouTube. Sumor, kaya pong kwenta ha. Bitaw, karon maestra na po ko ni Dalton kay kitang mga inahan kita may maestra sa ang mga anak. Wadyo na nahuman naghang pagka maestra kay lisod lagi ka adyo may kwarta. Wa na may mo pa eskwela na datong tengera. Kaya datong tengera hang tatay nabutan na hang nanay tiguang na. Diyan hang mga magwang nang giminji na. Nang-apply pa ko before as a working student dito sa Tagbilaran. Sa kay di man sila mo pa eskwela maestra kay maglisod sila bayad sa tuition fee. Agilang kaya is kanang 2 years ra daw nga computer. So mao to, wag gyapon ko na maestra. Pero karon bitaw nga tiguang nako naka-realize bitaw ko maajo pag wa ko magmaestra bina mga bata ron gahi na mag-uwi in taon. So nahuman man migalas 4:30 giingnan ko undong nga matanaw sa kanang basketball karejet. So di ami karon sa gym sa Alicia ang daghana man tawo. Bali 30 minutes ra mi dari kay alas 5 sapon kinahanglan makauli na mi. Grabing makaara pa jud kuno ning premyo kay 100,000 kuno ni tanaw na sila import Black American or African ang ang tawo 6'3 kunog height diha. So naay mga pulis nagbantay kasagaran man gud inganing duaan naay magisinong bagay. Kaya mag-init magduwa kay randa kaag premyo. Mao nang ginahanglan na jay mga bantay diha kay enjag magkainitan jud ingan. So mao to 30 minutes ra mi dali ra kaadjog oras kay bibo magkaadjog duwa. Ning uli na pud mi dajon kay sabay duga-duga janay bata. Guys, gabi ina anjag si Undoy kay nilakaw kay naglabay sa basura. Si Dalton natug na madjugani kay nakoy kauban kay mas diri diha. Glaag kay laay mapud kuno tus puti jahin ning signal puti dayngan sa among ang lugar ato sa among family house ba. Puti. Ja wa may signal ito lagi jadari hinay pud na stress siya na lang ginag-ari na lang may matugog kay gusto siya mag-upload mo upload ram pud na madugay bita man jud dari sa gipuy-an kay sa dito sa family house ang si Dalton lo inatug na yung tagatang bata na mo na dang puro magmatug mata na diyang ilisan og kanan na ay taas bukton ba so kay nakatug naman pero okay raman po ng sando harang ipajamahan dyan gibutangan og muskitero niya na gisuda na kay aron di dyan pa ako ng lamok kuya ka dyan lamok lari kay agbata na to pikas street kay street kay dinggi mas guni kay nakarecover nga nang mahaglo ko nag-uwin taon po kung nilamok mo paap mga na yung taon kitang mga anak ato yung taong pahalakahan nagatang mga ginikanan kay sa may pata di dyan papaakan og lamok tinuday ka dyan na kaya ako laman mag-uwin taon kung na pinakas Dalton ganinang buntag wa dyan kuani lika dyan napaakan jud jahang pad bitos tiil napaakan mo kanang sum o di sum kanang umigas di pud umigas kanang dagmay bitaw aliwang masiguro na kanang bitaw nas tamay kaya diha may tamis dari jagi aliwang napaakan mo jang tiil dyan napuwa ahang gibutangan dadon sa after bites kay nang po after bites kani ba guys ang i-share ninyo gamit kaadyo nila binas mga kanang parehanahang inahan tag 300 rin sa Shopee dugay malubat kuane sa 5,000 mAh na po 10,000 mAh amang giduha kaya nga nang musimba bitaw dyan kang nahilakaw dyan agbata panington nag-init ang likod gamit sa kaadyo nila mo dyan eh ganan ay madadaan na ho kanang manglakaw mi kay labi na sa parehan ni Dalton nga mga tambukan bitaw nga bata kay mag-init mo ilang lawas kay ilang mga gut-gut ba mag-init na ilang lawas ilang gut nga nadali ra sila panington mo na magduda jud ko dito pero medyo na i-charge ipuli-puli dito nang usa tag 300 ag isa tag 600 tong isa kay dako-dako man 10,000 mAh man to mas dugay jud to siya malubat ja kasag bubugno po siya kasag lami ang lagi gamitan labi na kanang manglakaw bisag di ra gud sa mga bata bisag nato pong mga ina mga dagko mga estudyante pero maestra yan ang mag-init dito sa injuhang classroom yan ara jud kagamit nakalimot lang po sa ito na napalit nga shop basta kay search rin sa Shopee portable fan katong na kinadaghanan bitaw og
kanang namalit, makita man ni magpila ka buok na malit. Hala, naglihit si Dalton. Ang gipasusod Dalton mga 1.5 hour ago. Ug magabi kay mamukaw man na every 2 to 3 hours. Kay breast milk man lagi dahil man ang breast milk ma-digest. Uy, every magpurtuhan kung paan mo ko nagbikangkang ra pa ko dari. Okay na? Asa ba katiglabag og basura? Nga naman. Dugay raman ka nawa. Ising ka maklaro, mo kag anino. Ara ka sahag matug karon. Ara ka sahag matug. Lagi. Pero ari ka magpatenged ka na, kay rong dali ra ka na pukaw. Lambusi. Bere na kay sakit. Di pwede. Kaya tatapad ra gud ta. Di sa gud mingon magtapad. Kami di dato magtapad. Kami? Kami dato. Hajak ko. Sama ko. Oh, kami. Kamoy magtapad nila doon, jag mga doon nagdidi. Sama yung magparidi. Sabi niya, ako magduhog na na. Di ako na mga tugatas niya kay buwang ni kape na mo. Katasa na. Buslot. Buslot? Ha? Buslot na. Habe buslot? Hala, kang buta. Ha? Hala, di na buslot. Grabe ko lang buta nga. Kiton ba dahil ring aside, hindi man. Ano na buslot mo na? Hindi man good. Wow. So, tahiyo na na. Adjug sabat, kaya kay mamata na. Hindi na pala limag patug na na kay sa puto mo. Suwagit pa nagkusog. So, good night guys. Matuog na po ko kapoy kurong adlaw kay daghan ko gibuhat. Nangalili kog mga sapin sa unlan, sa bedsheets, ang gipangalid-an kay pila na punto ka adlaw alili. Kapoy ko dyan. Laba po ko gamay. Napay ko labunan day. Itong atrakos lababong maglaba kay mga nagmay ramang punto. Sakit sa kanot na ito. Sigjak ang datos gawas. So, good night.